Padayon nga gisusi ni Cebu City Mayor Nestor Archival ang mga proyekto sa DEPW ug sa DPWH nga gipatuman sa dakbayan sa Subo. Buot masiguro ni ini kung napatuman ba sa sakto nga proseso, sanglit ang mga mulupyo man sa dakbayan ang apektado. Ano ang report ni Alan Domingo? Dismayado ang mayor sa iyang nasaksihan nga flood control project sa barangay Budlaan nga nangapahak na human mahunlak tungod sa paghapak sa baha. Nangayo na matod pa siya og katinaawan sa DPWH mahitungod dinhi apan wa pa siya mahatagi og insaktong detalye busa mutakda siya og laing pinagtigom sa mga opisyal sa ahinsya. Bisan og iya sa nasudnong kagamhanan proyekto apan ang mga mulupyo sa dakbayan sa Sugbo ang nabutang sa peligro sa proyekto nga nagusbat. Matod sa mayor nga ang mga bato igurang gi-file og gihaklapan og semento, ang revetment wall og wa gani kabilya maong dali ra nahunlak. Una nang ipadayag sa barangay kapitan sa Budlaan nga tulo ka sitio ang apektado sa gabok nga revetment wall nga naglakip sa 400 ka mga pamilyang haduol sa sapa. Kita untay magabenepisyo pero sa akong tan-aw karon sa pag-ilang gihimo kita may napurisyo. Hugot ang baruganan sa mayor nga pasumitihon og undertaking ang mga konduktor lakip na ang paghuman sa ilang proyekto sa gitakda nga panahon. Kung mapakyas dili sila mahatagan og pagtugot sa pagsugod sa ilang mga proyekto. We will look into that pero tan-aw nato ang ilang gihimo nagpundok sila bato sa ilalom gitungtungan og masa din nga tanggal. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.